Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. So na punta mga higala, dili nga atong tulumanon sa kahanginan, CUNA Catechesis on Air, o ako lang gihapon kini inyong ubos nga lagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akap. Abino adlaw na usab karon nga Biyernes, pizza 27 na kini mahigala sa bulan sa Oktobre. O, hapit na gyud mga higala ang adlaw sa mga kalag, adlaw sa mga santo. Abino ato nang hisgot-hisgot atong ginagmay mga higala. Abino ato di ay mga mga paghangyo sa atong mga kaigsuonan no nga dili lang kay ta mapadala bitaw sa atong debate panahon sa eleksyon no kay dito sa Mindanao na tinuod yun ang gitawag nato sa in English sa Binisaya bitaw kini eleksyon bitaw bugnong lugay non kay ang uban dito sa Mindanao na nagbugno na tungod lagi ni ining eleksyon no gani dili lang kay bugno lang pusil pagyud nga lugay no ang nahitabo hingala no muna nga ako lang hangyo no kining eleksyon kuan ra ni siya og sa ato pa na lumalabay ra ni siya no dili mayo nga sa ato bitaw nga panghuna-huna burag ang eleksyon mao naging katapusan sa tanan no is the end of all things ayaw ayan no kuan ra ni siya pakapin ra ni sa imong kinabuhi ug sa kuan pa na dayan-dayan ra ni sa imong pagkatao ang importante gyud nga magpuyo kang malinawon ug wala kay matud panahimong daotan batok sa imong isig katao muna importante para nako para nako. Okay, klaro. So, Pino, padayon tayo higala. Kita sa atuang, wala na ako sa takaroy, na wala tayo si BCP, pero doon natin Vatican News, higala, no? Dito karong gabi, alaunas, alas 12 sa gabi, nanawagan ng atong talahurong Santo Papa, nga aduna kita gitawag na to sa in English, og Holy Hour. Kay si Pope Francis, mag-Holy Hour siya karong gabi. Sa Vatican, sa Italy, sa Roma, alas 6 dito ang ilahang holy hour. Sa pasabot Holy Hour, panahon ba nga malandong kita diha mismo sa Blessed Sacrament o niya ato nga ihalad ang ato mga pag-ampo o kamalandong diha sa kahilom o mag-ampo kita alang sa usa ka intensyon. Ang intensyon ro nato mao kining gitawag og peace and tranquility dito sa Israel o sa Hamas dito sa Gaza, sa Gaza Strip ug ingon manusab dito sa Russia o sa Ukraine. Mamanay igalampo ron may higala no kay balinggubuta unya iampo pala bang nato sa atong holy hour karong gabi if you can have the chance nga mo appeal ka together with the Pope sa makita nato na sa AWTN ang mao nga event no dito sa Vatican. Iampo po nato ang umalabot nga eleksyon. Labi na gyud diri sa tuwa sa Negros Oriental kay giila ang ato ang kanang gitawag og lugar under election hotspot no ato pa hotspot ang ginagmay so muna nga ato nga pangayoon sa atong Ginoo nga unta no mamahimong hasway ang atong eleksyon dire. Okay, klaro. Nahala no padayon ta mo gato mga banta balita nga Vatikano karong nga panahona ug ari kita sa ato ang Saint of the Day. Abay no ang atong Saint of the Day karon sigon sa atong listahan October 27 mao si San Promencio. Ako classmate may higala no. Si Promencio mahusay no. Aw niya natawo siya ni adtong year 340 unya miadto siya sa Ethiopia with his uncle went to Ethiopia and they were attacked and they were brought as slaves to the king dito sa Ethiopia. And the king made him, gipanghimo silang mga servants niya, given good position. Ay, nang asisyo po dyan ni Sisyo, no? When the king died, they were freed and they entered Christianity. The Provincials went to Alexandria, Egypt, to ask Saint Athanasius to send him to a mission to Ethiopia. And he was considered a bishop and kuani siya kanang na-assign sa dito sa mga lugar o niya Provincials and Aedri are considered apostle to
kining Ethiopia. Mo ni si kuan, mo ni si San Promencio, no? Primero nangadto sila sa Ethiopia. And then nakuan siya gidakop sila o gibaligya dito sa hari sa Ethiopia. O nya nahimo silang mga buutan nga sulugoon sa hari. Nya pagkamatay sa hari, gikuan sila, gibuhian o nya dito na converted pud sila sa Christianity. And then nahimo pagani gyud nga misyonero kini si Promencio. O nya ang iyang assignment nahangyo siya sa Santo Papa ni Pope Alexander, no, ni Saint Athanasius, no, Pope Athanasius, nga ipadala siya isip misyonero sa Ethiopia. No, muna nga together with Edicius, lain pod nga convert, nangahimo sila mo ay gitawag og nag-convert sa Ethiopia. No, nya nakabulong higala, no, sa Ethiopia didto natao ang pangalan nga Kristiyanos didto kini mahulma kining lugar nga gitawag og Ethiopia. No? Nahala, no, mao kadto higala nga ang santo karon si San Promencio. So kumusta naman mo higala, no? Naghinaot ko nga okay ra mo ha. Wala ra mo'y problema unya nangandam na mo mahigala sa ato ang All Saints Day and All Souls Day. Pero ato nang hisgot-hisgotan. Ato nang hisgot-hisgotan rong karong adlaw. Okay, no, are kita manghigala okay naman to ato wala sa Vatican News, wala tayo si BCP News, pero Vatican, no, na kuan ganina katong kabahin sa karong gabi. Unya ang ato apong santo karon si San Promencio. Unya ug mga adlaw October 28 fiesta ni San Judas Thaddeus. Okay. Wala, are na ta sa ato ang catechesis mahigala, no. First is All Saints Day. No, kining All Saints Day kuan kini nagsugod kini dugay na kayo, no? Panahon pa ni Pope Gregory ni adtong tuig 837. Kini bitang pagsaulog sa mga adlaw sa mga santos, All Saints Day. O niya ang primero ani nga ilahang sa ulog jud pista kini sa mga martir sa 4th century pod, no? Sa wala pa ni mahinganli og All Souls Day, All Saints Day, gitawag usab una kini og Feast of the Martyrs, no, nga sa ato pa gipasidunggan nila ang mga early witnesses to the Christian faith who have died in the Lord, known and unknown. O bana, no, sa ato pa kini di ang All Saints Day, mao kini ang una gyung fiesta niini, gitawag kini og piestas sa mga martir pa, mga martiris pa. Na unya kini sa maong paghitabo, no, ang mga kalag sa mga ang mga martires, no, sa November 1 ang mga kalag sa mga martires gipahinungdan hangtod nga pag-abot ni Pope Gregory IV, no, sa year 837 may order siya nga nganla nga ang Pope of the Martyrs, no, Pope Day of Feast of the Martyrs sa ulugon, pero usbo na ang pangalan. Kabalumog unsay pangalan, himuo na siyang All Saints Day. Ang nag-order gid ini mao si Pope Gregory IV. No, Pope Gregory IV mo ni siya sa karon sa may nakita dire sa Pilipinas, do na tay kuan gitawag nato og tradisyon nga gipuy-an. Ako mga ginikanan sa una, no, ang ilang tradisyon mao nga sa November 1 sa gabi, maghikay-hikay may gamay, no, pahinungod sa tanan nga mga nagamatay. Unya, doon na po'y nahitabo nga murag ang akong mga ginikanan, mangimbitar mi og mga tigulang sa among mga paryente, aron nga maoy mamulong-pulong. No, mamulong-pulong. Nagkuan gud mi, gitawag na to og nag-anda mig mga pagkaon nga. Kaming mga bata, looking forward kami ni ining gitawag og kinibitang usangalan aning kinibang gitawag man na naghalad og mga pagkaon, no, og mga pag-ampo alang sa kanang All Saints Day. Looking forward gumi ana kay kaon ba ya? Sa una nihit ba kay pagkaon. nihit man na ang pagkaon mais pa ning amo ang gikaon. Pero anang All Saints Day humay gid na. Mo na to among pamilya, mga akab family naa mi ana. Until nga niabot ning kuan kinibitang CCRM, kinibitang Catholic Charismatic Renewal Movement. Pag-abot sa Catholic Charismatic Renewal Movement,
mura og ilaha bitaw gikomentaryohan kanang gihimo nga namo no nato ba nga mag-andam-andam tag pagkaon kay para nila mga diwatahan no mura ba o nagsulti-sulti ta unya ang nahimo nato murag against bitaw sa kana bitang dili ka magsimba sa mga Diyos-Diyos, something like that. Muna to nga, doon ay pipila sa mga membro sa CCRM nga wala na sila naghalad-halad, wala na sila nag-andam og pagkaon. Including na kay mga igagaw, no, na ko sulti pangalan, no, kay mga igagaw nga wala na sila, mga membro sa ACAB family, wala na. No, so muna, ako nang gi-istudyahan. Yung ano man nga, may komentaryo sa kuan. Actually, wala, umurag, nahitabo naman lagi to, no, nawala naman to siya. Pero para nako, muraog na sobrahan ra pod ang mga katubitang mga facilitators charismatic nga taga Cebu nga niingon nga diwatahan na para nako it's a beautiful tradition sa atong katolikong simbahan kami diri sa Manhuyor o sa uwan pang lugar nga mag-andam-andam tag pagkaon para sa mga nangamatay no siguro napanunod pod nato na sa mga insik kada mga insik mag-andam-andam gina sila pagkaon gani sa Cebu sa una dunay mga kana bang mga uban po nga ganahan pong mungaon ra magatang dito sa mga Chinese cemetery kay ngano man magdala man nagpagkaon ng mga insik pero karon nya ilar ng biyaan dito sa sementeryo ang nahitabo ang mga Pilipino po din tao nga medyo po gihidlaw po og mga pagkaon sundon po nila kaon tong mga gibilin sa mga insik okay na po na at least kay kapag kaon malagi na pero mga insik karon ang ilang nahitabo bantayan na nila ang mga pagkaon unya pagpamauli panado nila naapo ka na timingan nga naapo ka din na Pilipino ka nga nagngangang daplin at tagaan po siguro ka no sa mga bayawan na ako na ilan kay ingon diana pero ari kita sa pangutana dautan ba alang sa usa ka Kristiyanos nga maghalan kitag mga pagkaon alang sa mga nangamatay ato ba nga nadili ngano man kay fiesta man ang atong gisaulog di ba sa fiesta nga gisaulog sa ako na sa fiesta nga atong gisaulog no kanang November para sa amo sa Manhuyod October 4 man na ang among patron din na San Francisco giandaman atong pagkaon agi og silibrar ato pa kung atong giandaman og pagkaon nagsalo-salo ta og pagkaon panahon sa usa lamang ka santos usa na gyud ko ang tanang santos moy atong gisaulogan sa ilang fiesta klaro ba samot na gyud siguro nga mag-andam tag pagkaon ilabi na nga nianang daghan kay mga santos nga atong giandaman og mga kanang gitawag na giandaman og pagkaon gisaulugan nato sa ilang fiesta unya dunay mga pagkaon apil na ni ana ang ato ang mga katigulangan nga nangamatay na nga posibleng tuan sa langit kay ako ang mga kadugo doon ako yung mga akademya nga akademya akab man lagi ko no sigon sa akong nasaran, daghang kay sa akong mga paryente nga nahauna namo nga mahilig mga akademya may man kunuming manganta. Maayo man kunuming manganta kami mga akademya. No, kami mga mo na soldiers mga tao ambot ako mo kanta-kanta ra magyud ginagmay. Pero mga choir members to sila. Akong mga apuhan. So may puruhan nga na nagyoy mga kanang mga paryente nako nga tuan sa langit. So, apil na ni ana sa atong giapilan kuan sa fiesta. Muna, apil na sila, no? So, muna nga, kita, alang ni antong wala na naghimo og ginagmay nga selebrasyon panahon sa November 1, murag ato siguro to ibalik. Unya, siguro, dili na lamang ta, aron gyud pod ba nga murag mahimo siyang formal, dili na lang ta magsampit-sampit pa nila nga mo ingon ta nga hala ama, lolo, pangaon na mo, dili na mas mangaon kay patay na malagi na. O ato nang buhaton makaingon pula man ning nangamatay nga. Moingon pula man ning nangamatay nga sa unang buhi pa ko. Wala ko pakandaan karon anoong patay nako pakanoon naman noong ko something like that wa. So muna nga sa ato karon nga pagtulunan siguro pagampo lang. No pamisa unya magtapok-tapok ang pamilya unya maghimo pud siguro ta ginagmay nga kana bitang para liturgical services nga magampo ta magbasa og Biblia nyo alang unano kay maghimo niya ko og kuan kana bitaw ginagmay pod nga po kana bitaw kanang liturgy para liturgy kay dili man lagi na sa simbahan gyud para ato ra pong gihimo ba pagampo ba para magamit nato panahon sa kanang magkuanta kana bitaw maghimo ta og mga pagampo alang sa patay. No, klaro ba?
So muna ha, sumira itong pagtulunan karon kabahin sa All Saints Day. Ug mga adlaw ang atong isutisgutan kabahin pud unya sa All Souls Day. Kay duha man kaadlaw, All Saints Day ug All Souls Day. Diri sa ayungon, dihas man huyod, gitaga man huyod man lagi ko. All Saints Day gamay pa nagtawo sa minteryo. Nya pagka All Souls Day na November 2 daghan na kayo. Diri sa ayungon balik. No? Ang All Saints Day November 1 mao daghan. All Souls Day wala na tao. Wala na problema na. Wala man na problema. No, pero nagdip ko lagi na. Ang importante nga ugahing gitag panahon sa gampo. Ano no? Ya, ako doon ako gamay problema sa kuan. Ako mga sako kun usahay kay ngano man. Doon kay mga sobre ba nga kuan kanang gitawag o gipang apod-apod kana bang sa mga kuan para sa mga patay. Ingani ana. Nya nahitabo na doon ay gamay problema sa kapilya. Doon usa ka barangay. So doon ako yung mga gipanghatag. Kabalo ko sa nahitabo. Tungod kay doon ay problema sa kapilya kag ginagmay. Dili na pud hinuon sila mudawat sa sobre. Adyos nya kanang sobre dili man na para sa pari, dili man na para sa kanang mga buhi para man sa mga patay. So buna nga magampo kita alang sa mga patay o mas maayo gyud nga mo gahin gitag panahon ni ana. So November 1 All Saints Day, November 2 All Souls Day. Ugma pagkaugma sa November 1 mo na ang All Souls Day. Okay, klaro? So din nila yung nakita kutob ha, no? Kini ako ra gining gipasabot kun unsa gini ato ang manindot kay tradisyon sa mga ato ang panahon sa November 1 and 2. So ala kami, ako bupadayon ra gyud ko. Kabalo ka ako diri sa ayungon ako ra man usa lagi kay pare man lagi ko. Mangulit po na ako mga sakop. Ako ra usa. Maghalad-halad po din taon kung ako ra usa. Ihaw-ihaw pala man kung bano. Ako yung muluto ha para nga kuan ka nang kamao mo si tagamay muluto ulo adobo pug ko ginagmay o magkaon-kaon na pag ako itawong usara kay nga naman akong gigahin para sa isip selebrasyon sa mga kaigsunan nako nga wala na laban na gyud si mama o si papa aning mama o papa nga tuwa na sa laing kalibutan nagahin gyapon yung panahon para nila nga bisan sa baon naman lang kigayon makasalo paghihapon nako sila sa November 1 sa gabi. Na makasalo na ako, akong mga abuhan, akong mga manglimbawot dapat akong balhibo sa kanang mag-ako ram laging usa. Yung dagot ko kadila, butang food na ako sa kuanya kanang mukuan man jud ko mo. Pasilo ako pero ang akong mga pagampo tumong man gyud sa mga nangamatay ana. Nya, ang akong pagandoy ana nga bisan sa huna-huna naman lang, no? Bisan sa akong mga pagampo makauban ako ang akong aning papa, aning mama, akong igsuon nga patay na, akong mga paryente diha sa November 1 sa gabi. Mo siyempre panglimbawot akong balibo. Murag ingon ni ana ba ha? So una na ha, muna tong pagtulunan karon og ang bason no, bason kon nakapasabot ta pud ko ninyo ginagmay kabahin sa All Saints Day. Ug mga adlaw ang atong hisgot-hisgutan kabahin sa All Souls Day. Daghang salamat og maayong mudto Pilipinas.